Mga igsoon, ang kining kalinaw nag-agad ni sa mga prinsipyo or mga elemento aron makabot ang kalinaw. Ang una gyong elemento sa kalinaw mao ang kalimpyos kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing sa mga tao limpyo, muhari dayon ang kalinaw. Pero kung ang ato ganing kasing-kasing hugaw, di kita magmalinawon. Tistingi ragod ang inyong balay, butangig mga tais baboy, tais iro, mga basura, malinawon mong mupuyo sa inyong balay. Sus, magsigi, gimog panglimpyo, sige panglimpyo, di ka mahimutang. Nya iniglingi ni mo, to anas ang imong anak, gapasad-pasad na sad, anak. Hugaw ba? Hugaw. Ilingi ay mong tupad na hugaw. Na hugaw o limpyo. Mauna nga sa unang pagbasa hasta sa atong ebanghelyo gihisgutan gyud ang pag-awhag sa Ginoo nga pinaagis ni propeta Isaías og sa ato sang ebanghelyo gikutlo si Juan nga magbubunyag, nag-ingon nga hawani ninyo ang dalan nga agian sa Ginoo, tulira og hapsaya ang iyang agian aron makakita mo sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios kalinaw, kalipay, kabalaan o naa diha ang gitawag natog kauswagan. Importante kayo ang kalimpyos kasing-kasing. Nakaron unsa may makapalimpyos kasing-kasing? Ibaw mo. Unsa may makapawagtang sa sala? Daghan kay nangumpisal, kusmod lang yapugnaw. Sa dili pa ta mangumpisal, unsa may unang buhaton? Kana bang ibutang sa huna-huna ba? Kana bang maoy mutukmod nato pagpanglimpyo, samas pagkumpisal, pag kanini ang simba, pagpabunyag sa bunyaganan, pagpakasal sa kaslunon, unsa may magtukmod nato ana? Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ingon si San Pedro, ang tanang butang sa kalibutan mahanaw gyud ni. Mahanaw gyud. Unya kanus ana mahitabo? Matod pa niya, paras Ginoo ang libuan ka tuig murarag usa ka adlaw. Ang sa to? Sakto ba? Ang usa ka adlaw sa Ginoo mura na naglibuan ka tuig nato. Ang atong libuan ka tuig mura na nag-usa ka adlaw sa Ginoo. Unsa may pasabot ana? Nga kini di ay mga butang, mga tao o mga nias kalibutan, apil na mga bituon, kadiyot ra gyud kaining mawagtang. Mura bag dali ra gyud kaayo. Ana, kabantay mo, naiusahay atong mabalitaan nga pareha ni ang mga sikat na itong historyahan. Si Anhing J.C. Robredo, nag-blessing to diha sa tambong to sa inaugural blessing anang training center. Tingali buntag to diha ang blessing. Nya lupad dayon siya padung adto sa ila. Dito ra ko tubos Masbate. Patay na. Si Ramon Magsaysay, anhing presidente sa Pilipinas. Dito sa dinhi sa Cebu ni bisita. Paglupad sa eroplano, Cotobras Mount Manunggal. Kobe Bryant, sikat sa to Kobe Bryant. Ang sa may resulta, crash ang iyang private plane. Murag na apil pa tong iyang anak. Dali ra jud kayo ba? Kana mohingang habitaw ka nga, ala, mao ba? Bishop Chupilo Kamomot, naniudto pa to diha, kuyog ni Archbishop sa seminaryo ba to or Carmelite ba to? Nagdali padung adto siyang misas Karkar, unahan lag Jote San Fernando, padung na musod boundaries Karkar, diha ra day siya kutob. Patay na, kadiyo ra gyud kayo. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi aba. Ing na dali ra gyud kay ka.
Ina. Kadiyot ra ka. Pasabot. Pasabot kining atong pagpuyo sa kalibutan, kadiyot ra ka ini. Mga matay rata. Kadtong nangaigos linog, ang uban ato nangatog. Pagmata, patay na. Kadtong nangaigos bomba, pagbombardiyo sa Hamas padong sa Israel, Israel padong sa Gaza, wala, patay na yun. Kadtong nangaigos bomba gikan sa Russia ngadto sa Ukraine, Ukraine batok sa mga taga-Russia nga nisulong, wala, lupad-lupad pang eroplano, may kay muda ang pilot, igo bitas missile, awa na, pulbos. Kadiyot ra kayo. Kanang nangakras karos motor, patumba-tumba pa, ana-ana pa, pag-abot sa unahan, ana, buutan na kayong natog sa karsada, pinaana, pagkamot. Buutan na kayo ba? Primero to, yawan yung tawhanap, kadlit-kadlit man, ana, pag-abot sa unahan, to ana, natog na sa karsada, gana, buutan na kayo. Away siguro, kaning nanimba karon, karong hapon, wala. Kadali ra kaita. Pero doon na kuno'y bagong langit o bagong yuta. Matod pa sa atong unang pagbasa, doon ay bagong langit o bagong yuta. O adto ta didto dadon sa nating karnero, kadtong iyaha, kadtong nagbuhat og maayo. Apan kadtong nagbuhat og daotan, inigkatapos na aning kalibutana, dadon sad nadto sa silot nga way katapusan. Nguna nangandoy ta dinhi sa atong kanini ang kuan tubag sa Salmo, Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong pangluwas. Hatagi mi sa imong kaluwasan. Unsa man paghatag sa kaluwasan sa Ginoo, basta kita maminaw ug magtuman sa iyang mga sugo. Mao na importante kaayo ang atong pagpaminaw o pagtuman sa sugo sa Ginoo. Dinhi sa unang pagbasa, si Juan nga magbubunyag, naminaw sa Ginoo o nagtuman sa sugo sa Ginoo nga isangyaw kining maayong balita nga maghinulsol na kay moabot na ang manluluwas, pero mapaubsanon sa kay si Juan nga miangkon sa kamatuoran nga dili siya mao ang Ginoo. Ingon siya, gamhanan ra kaayo ang Ginoo ikumparar nako, dili gani ko takos nga mobadbad sa higot sa iyang sandalyas. Pasabot ani, ayaw pagpagarbo dinhi sa kalibutan, tungod lang kay naa kay dakong yuta, naa kay dagkong balay, naa kay nindot nga sakyanan, nindot kay kag talento, gwapa kay ka, gwapo kay ka, taas kay kang tao, taas kag height, imo na lang tamayon ang mga putot, ay pagkuan diya. Tungod lang kay taas kay kag ilong, imo nang tamayon ang mga pislat og ilong, nga murag naagi-ag pison. Ayaw. Kay sama sad nila, ikaw sad kadali ra gyud kang mawa. Apan hukman tas Ginoo inighuman. Tuay way katapusan nga gasunod aning tapusono nato nga kinabuhi. Naay way katapusan. Nya unsa may buhaton matud pa ni San Pedro, kay ato maning gihuna-huna kanunay, ang atong buhaton, atong andamon ang atong kinabuhi. Nya unsa may pagpangandam, maghigugmaay ta, magtinabangay. Kamong gasigig panindot anang inyong balay, lingi-lingia ang balay sa inyong silingan, di ba magtuho ang atop? Naa ba sila'y bungbong nga tarong? O gitabila na lang nagsako nya ikaw diha sige gyud kang panindot, imong kural, imong atop, imong bungbong, pintal naman hala pang decorate anang mga series mga Christmas lights, daghan na ba tag Christmas light ini aligrir ba kay gabi ang atong ceremony, no? Pero wa sad nato kalimti ang atong mga kabos nga kaigsuonan. Ayaw mo pagsigig salig na pertinan ng daghana nang apply diha sa ipaayog balay. Anya ang gipangayo ra atop. Wa gid nay silingan ana nga nakapalit og atop. Ha? Isalig pa gyud ninyo dinhi pare nga magsigig pangayo anang slat nga ang naong ani mura na lag slat.
Bungbong ang ipangayo, pila ra kakabok na pligo sa plywood ang gikinahanglan, di gyud mo kapalit kamo mga silingan nga dagkog balay. Sige mo palit na inyong sakyanan, ipamarking ra ba na ninyo daplisdahan? Ayaw na lang, ibaligya na lang na inyong sakyanan nga di na masuod sa inyong grahian. Nya anha na lang nyo ibutang na ng karsada, ibaligya ragod na, nya ang halin, iayo ang mga balay des inyong mga silingan. Himuin ang mga kanal, ang waknay kanal nga maglunop ng tubig inig ka uwan. Tagahawak hapit ang tubig sa inyong silingan. Himuin ragod nag-drainage diha. Baligya ng imong Fortuner, kaya naaman sa kay Land Cruiser. Daw kay kastanan. Mawara na, di na makaluwas nimo imong balay, kanang imong Land Cruiser, kanang imong yuta, kanang imong kural, di ginakaluwas nimo, inigabot na nga mahanaw na kaning kalibutan na. Ang makaluwas nimo, unsay gibuhat nimo sa imong silingan, ginamit ang imong bahandi. Ug salamat sa mitabang nato dinhi sa atong pag-atiman sa mga kabos. Ang atong sitiyo, na natayhalin nga 56,112 slots, na analay 7,888 ka slots ang nahibilin. Sige, pakpakan ni nato sila. Karong simanahan na sad, aw sa miaging simana, murag nakahuman na sa tag upat ka balay. Ato kunong tan-aon ang nahuman, ika 12. Mauna siya ang before, ang naong intawon ana, niya ang after, mauna na siya. Niya ang ika-13. Sige. Ika-13, mauna siya ang naong, niya pag after, mauna na siya. Bati lang yapon. Okay na. Walang limpyuhi kayo. Sige. Niya, ika-14, mauna siya ang naong before, niya mauna na ang after. Niya ang ika-15, mauna siya ang before, niya mauna siya ang after. Okay. Gidroon pa. Unsa man, okay ba to? Okay kayo. Pakpakan na to ang atong mga donors na malit og sitiyo. So ang atong nahuman 15 na kabalay. Ambot og di ba kata maabutan anis linog, makahuman pa ba kata sa 140. Giuna lang nato katong ang ayuhonon gyud ang atop, bongbong og salog. Ang gasunod ani og mahuman ni nato sila, kadto na lang ayuhonon, atop na lang, bongbong na lang or salog na lang. Nya hangtod gyud nga mahuman nato ang tanan. Do na sa iwa kapasar sa atong mga pag-evaluate katong 140 na iwa kapasar ato. Ngano man, pag-adto sa atong nag-check up, ila di ay tindahan nga naguba, dugay na. Wa puyi, pero murabag ila lang giingon nga gipuy-an, pero di dito lapuy-anan. So wa na lang nato na siya giapil. Ikaduha, na ay anak na ulitaw, nga di lang yun gustong mo puyo silang balay, naghimo-himog payag dito siyang uma, nya iya sang gi-apply nga ayuhon. Awa lang sa nato ayuha. Nya nasay uban nag-abang sa balay. Nya gi-request nga ayuhon ang balay, nya nag-abang sa balay. Ipaayo nas naggiabangan. Kita mo ayo nya siya mo dawat sa abang. Kuyawa gud niya. So may pagka ambot lang gibutang ang una-una. Ato na lang sa gingon, ato dili na nato ayuhon. Nya naay nag-uban nga balay nga nagpuyo sa dili nila yuta, pero gubaon kay balay. So atong gipapirma ang tag-iya sa yuta nga okay ra niyag ayuhon. Ningon nasa uban ni pirma okay ra gyud kog ayuhon. Nya nasa ubang tag-iya basta dili lang ikongkrito. So ato lang sang dayunon og ayo. Nya ang importante gyud nga gipuy-an ang balay, nya pamilya ang nagpuyo. Kaya ka na magong ulitaw, dalaga, pwede raman na siyang mutipon sa iyang mga ginikanan o unsa diya. Pero ato pa sang tanawon o unsay kahimtang. Pero pamilya gyud na yung mga anak na asay ginikanan. So mo na, naningkamot paggamit. Ako sad, naningkamot ko pag-auhag ninyo,
pag-apil dinhi. So pamalit pa mog slot sa atong sitiyo. Ang ato sad nga SBF dag para ni atong kumbinto. Hapit-hapit na ra ba na mahuman? Aw na natay pictures kumbinto dong. At natay update. Sige, atong tanawon ha, ang update sa kumbinto. Dugay-dugay na tangwa kita anida. Unsa na nahitabo dito sa babaw. More on plumbing o kaning paghimog division pa. Pero to as babaw kasugod ang paghimo sa architectural. Padong subo sila. Unay ato diyang social hall na forma na ang division. Floor mo na ang mga rooms. Naiunom ka rooms diha sa third floor. Ang pari atong papuyon niya ipakapin atong madre. Pero lain-lain magpuntahan, no? Di maklaro, no? Kaya mura lang tag-disod o luwas computer. Mauna na ang mga rooms. Basta unom na kabuok. Yan ay chapel. Nasa tay gamay dito nga gym para mag-exercise ang pari sa di pa mamatay. Dito na ta sa roof deck. CR dito, gahimo na sa atop. Pakpakan. So nikuan na ta, ni go signal na ta sa paghimo sa katong dako nga image ni San Vicente Ferrer. Magsugod na sila ana og construct dito sa roof deck. Ato na sanggi go signal ang atong elevator. Kaya naam na elevator diha para ninyong mga hapit din nakatikang aron makaabot mo dito sa babaw. Niya para sa mga PWD. Niya gigo signal na po nato ang solar panels. Kaya butangan sa nag-solar panels dito. Ang ato sang mga aircons, naka-partial na po ta, gipsugda na sa nag-install ang tanang air conditioning units diha. So, nindot ng atong kumbinto, pohon o mahuman, pero pamalit pa mog SBF daghan pa kaing kuwang, no? Mga naapatay halin nga kuanra 2,513 napay 57,487 ka kanini ang kuan SBF tag 500 ni per slot niya ang ato sang kuan katong DSAP investment slot naapay 22 slots nga available, tag 500,000 pesos per slot, 148 slots ang atong pledges, anya 136 ang na-remit na out of 148,
12 slots pa ang pledges, wala pa na remit. So ato sa ning hangyoon ang ni-pledge nato nga mo remit na sa ilang pledges para makumpleto na ang atong bayad diha. So nakabayad na ta diha sa tong yuta og mga 54 million kapin. Nya ako sa ding i-announce ron in advance nga ato na sang ibalik ang atong ikhak kaning buwan sa Disyembre. Edad ko, halad ko. So god karon hangtod sa December 25, mag-edad ko, halad ko. Nya unsa may ato aning pamaagi, nay upat ka options. Pwede ang imong edad, kung tan-aw nimo sa imong edad, equivalent ra sa bronze bronze, kana ganing imo nang i-times og 1 peso. So para sa akong edad 60 nya, para nako bronze ra man ni ang iyang equivalent, ang value ani. So muhatag ko og 60 sa ikhak nya. Kung ang ako ganing edad tan-aw nako silver, i-times nako og pila man to 10 pesos. So ang akong 60 mahimong pila man 600 ang akong ihatag nya. Kung ang akong edad tan-aw nako gold, para nako equivalent is gold, age is gold, my life is gold, i-times og 100 pila naman mahimong 6,000 akong ikhak nya. Kung ang akong tan-aw sa akong edad diamond, i-times nako 1,000. So pila may akong ihatag? Ikaw na mo hatag ana pa dir. Sige, tan-aw na to ikamatay nimo, di ba mo palit kag lungon nga 60,000. Mas maay pa lang og ihatag la na nimo usa ikhak kay naa pa kay grasya. Unsa may itong gamitan sa ikhak? Manghatag na sadta og mga regalo ngadto sa katawhan dinhi sa atong parokya. So mo na ato ng paningkamutan nga atong mahatag ang ikhak. Manindog na ta para sa atong pagpadayag sa atong pagtuo.